RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang ito matatampo nagdasingan nga Brian. Hindi utas tong duwar kapiyo na ba yoy? Lagi? May isa naman ang taga-Pikas barangay eh. Mulang, di ka kumpiyansahan oy. Pero ahak ba yoy? Di mo tato atong barangay, pero grabe bang mga babae dito? Nagsiksagit man. Daghang ikan fans ba? Nibuong bitaw ko ba eh? Lagi sa grupo nga mga babae ganina nga nagsitsagit. Pero naay usa ka babae ang mura ragwa. Oh, bay? Hmm. Uy, bay. Hmm. May dukat sis ka. Ato yung kasugat oh. Saban, tagsa ta? Ato diskartihan? Kung gwapa sa lagi. Ngit-ngit man. Di mo kayo maklarong naong. Oh. Hala, si Brian day. Pagdaliog lang ka, diha, uy, Kitty. Inayag kita nila mo lang ako? uy. Nakaila ka na ko? Siyempre, no? Maayo biya kay kamuduwag basket. Kita na gani mo sa inyong game ganina. Arjinay ko, Miss Beautiful. Kauban mi ni Brian sa basket. Mao ba? Wa mo ko makabantay ni mo, uy. Agoy. Ako di si Wilma, Brian. Ina ko asa ang sunod yung duwa, ha. Kaya mo cheer inasag ko ni mo. Kadiyot, di ana ko number, Bibi. Salamat ha. Muting siya ko ni mo ha. Uy, para kang Brian, magod na. Aw. Paspasa sa mo daglakaw, uy. Ah. Mamiyak man ka. Ikaw? Ako? Ngano? May problema ka na ako? Ikaw itong babae nga akong nakitaan kanina? Nga wa mo apil og syagit? Kaya nga naman, kinahanglan giday nga mo syagit? Ha? Ipay, sukul man. Mali Tana day, uy. Dali na. Katie. Did ma magkabay? Tanaw ta lang niya, bay. Bay! Tanaw ba ko Wilma sa tunduwa niya? Ha? Gano'n na ibaw mo ka? Text man me. Ako biya ni kuwas number nga iyang ihatag tani mo. Mao ba? O niya, kisa may kauban niya. Katong iyang amiga nga strikta kayo? May lain ba? Bay! Bay, daog sa ta! Easy, bay. Easy kayo. Okay. Congrats, RG! Congrats, Brian! Thanks, babe. Thanks, babe. Babe ka dyan? Nagkasinabot ang mundo, ha? Ha? Bagaan ka na ako. Ako na ko na. Hoy, Kitty. Tingin mo siguro niya. Hoy, sige, ikon ba? Ulit na taday na. Humana bitaw ang duwa. Unya na, uy, sa'yo pa kaayo. Mag-istorya pa ganit ni RG. Unya ako? Ayaw kong ina nga, dili ka mo dungan og uli na ako. Uy, kangit kita ba sa to agianan, ha? Sige na ba, mamauli na tagod. Ay, ihatod lang si Kitty, bay. Total, uli naman sa ka dayon, di ba? Oo. Sige. Uban na natin ka, Kitty. Sige. Hapit na natin maabot. Huwag nyo kayo tingog-tingog. Ang sabot na to, nga ihatod ako nimo. Wa ta magsabot nga magtabi ta. Huwag ko makasabot ni mo. Ganong init ba ka na ako? Dili man. Dili lang ko ma-attract nimo. Dili sama sa ubang mga babae. Mau ba? Bitaw. Sakto gid ka. Dili ka sama nila. Lahi ka. Og mas ma-attract ko og babae nga sama nimo. Ma-challenge ko. Unsa? Nayabag ka? Uy, ato sa mga babae, uy, nga nakagusto nimo para sayon ra nimo. Ikaw nga akong ganahan, Kitty. Ganong dili man nato sawayan. Manguyab ko nimo. Basta hindi og makasinabot di ba?
sige. Sugton ti ka. Oh. Pero basig magmahay ka, ha? Ha? Magmahay? Nga naman. Basta lang. Ah, tuarang amo. Salamat. Bye. Oh, uy. Lahi ginibayan, ada. Ay. Aw, kung ningon siya nga sugton ka, sa ato pa, kamo lagi di ay. Ambot lang lagi, bay. Naglibog sa bitaw ko. Ingna ko na sa Wilma, bay. Nga mga ikog number ni Katie. Aron maklaro na kung unsab gid mi ba. Ah, sige bay, ako inon. Ha? Oo. Kita na bitaw. Sure? Lagi. Maura din ituyo nimo nga nakikita gid ka nako dinhi sa park. Naniniguro lang ko ba? Abi mo, excited kay kog unsa kay dangatan sa tong relasyon. Kay lahi magugkas ubang mga babae. Lahi ba yakog ako'y mauya, Brian? Ihatag na ko tanan. Kana mo ginawahan ako. Babe? Babe, good. Nga naman. Di ka ginawahan? Okay ra. Sige. Babe. Ah, bisya cellphone ha. Pero ngano man mo tagdabay, ha? Na, kapoy ba eh. Ha? Ang kapoy ba? Hey, ambot ba bay? So, sa pila ka buwan namong uyab, nagduo kog lahi yes ubang babae bay. Pero klingi mo sa day siya bay. Parehas ras ubang babae nga dili mahimutang kung di ko mo text. Sa muka na kay ko eh. Kadaduwa na ko. Naa siya. Di na yun ako makadulog lang babae. Nagbahay na ko. Kung naagani tayo chicks nga makaila, di gani kong sulti nga nakuyuyap. Ang samtao ka ba oy? Natural! Mabayam na! Yan namin ganda mabayabay. Usap pasad, kabi ng uyab, ha? Ay, pag ingon nga, mahay ka. Kaya ikaw may nanguyab, dili si Kitty. Bay, RG. Ah, nagmahay ka nga. Nanguyab ka niya. Pero basig magmahay ka. Kung mawa siya ni mo. Oh, bay. Brian! Oy! Alright! Daghanan ni mo fans, uy. Bi. Trapuhan na nato yung mong singot, bi. Ambi na, ambi. Ako ulit trapo. Okay ko eh. Ako na lang. Ayaw na lagi. Oh, di makasabot eh. Ryan! Pili ko yan masangkot! Kaya! Uy. Kitty! Kitty! Pamagin mo replace Kitty na ko. Nang di mo ko mahimutang. Pamusad doon tayo gusto na ko. Nga, di namin mag-text-text. Kaya gisabukan ako niya. Pero, anong nagpangita ko niya? Bugo sa dako. Bugo! Sige, tinarang. Si Wilma di ay. Hello? O, sabi ka, Brian? O, sabi mo gibuhat sa akong amiga, ha? Nas Kitty di ha? Tingnan nga gusto na kong makistorya niya. Nadiri sa akong kilid, uy. Dili sa gusto makikistorya ni mo. Wilma, sige na, Bi. Pugsa siya, please. Iing na siya nga magpaabot ko niya. Unyang alas 7 sa gabi sa park. Ha? Muto nga siya, di. Magpaabot ko niya. Kung muabot siya, bot pasabot, mahal ko niya. Magpaabot ko. Alas 9 na pasado. Pero wa paghihapon sa Kitty. Kapugo gid ako eh. Iusikan ako ang babae nga tinuoray nga nagpanggaog ng mahal ako. Hangtod unsa ka orasa magpaabot. Kitty, niabot ka. Salamat. Babe.
unsaon ako paghuna-huna. Huwag yung ko makasabot ni mo, Brian. Ikaw mo ay gusto nga magkauyab ta. Pero niining nangaging buwan, nakabantay ko di mo nga lahi na kag tinagdan ako. Brian, gipangga ti ka. Gimahal ti ka. Gihatag na ko nimo ang tanan. Pero nag-usik-usik lang ko sa kung pila ka buwan nimo. Mahal ti ka, Brian. Maong buhian na ti ka. Nahibaw kong nagbahay ka nga nanguyab ka na ako. Mao nga dili na ako ipamugos ang akong kaugalingon diha di mo. Unta malipay ka. Katie. Nagmahayod ko, nag-take for granted lang nako ang pagmahal ni Katie dali nako. Dagan ko og na-realize karon nga wa na siya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tagwa lang ko sa pangalan nga Zander, 17 anyos. Ug doon ako'y manghud nga 10 anyos. Taga Cagayan de Oro City mi. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa problema sa akong mama nga 39 anyos na. Bahin kini sa yuta, maghihatag ang papa niya. Aron inyong masabtan, sugdon ko sa pagkamatay sa akong papa. Grade 5 pa ko nito higayuna. Ingon ini ang mga panghitabo. Anak, wala si papa ninyo. Magunsaram lang to niya ni karon. Kamagagmay pa ninyo. 10 anyos ka pa lang. O 10 anyos pang imong bangon. Naunsa man no mo karon girly nga naghinilakay na minuon mo din he. Gusto na mo ni ana. Bisag unsa na to patay naman gyud si Delphin. Naguna-una ka man hinug hilak diha. Naghilak si noon ni si Dong Sander. Dong, dali apo ko. Pahuway una, ha? Nakatug ng imong manghot sa kwarto. Dali, tupad dito, dali, ha? Di na ko biyaan si Mama Lo. Ay, gusto na lagi niya nagali. Kay, musundo og hilak ng imong anak. Di na yun ako malikayan pa. Ang saan naman na ako hindi nga kag may papaning abo mga anak ni Delphin. Mag-istorya lang ta na niya ng bahay na sa laing higayon. Humana to mapahimutang sa iyang katapusang pahuwayanan si Delphin. Oo niya, unsa may plano mo karon, ha? Ang paghikit nga sa Boreal ni Delphin pa. Ngan nga ko yung asawa. Ako gi mo manihi og lakaw-lakaw ani. Oo na, sige. Pakuyog sa imong manghod. May motor to. Aron madali ang imong mga laktunonon. Kay mangita niya tong imong bata. Kami na si mama nimo ang mubantay sa mga bata. Salamat pa. Masaman, kuyugan po tayo sa suot eh. Ay, ayaw na lang, oy. Ako na lang. Maglukat naman ko mga requirements. Among marriage contract ni Delphin, mori akong lukaton din he. Dinhi ka na sa mong motor. Sige te, buwatan ko na din ha. Ako rin matay ng motor. Wa man marehistro ning inyong kasal, ma'am. Unsa? Unsa kay wa marehistro? Nga niyam kay akong kopya sa among marriage contract, sa among marriage certificate. Mangayon na ko gikan sa NSO nga kopya, ma'am, kay nag-process magutang ko sa Boreal sa kumbana. Mao ni ako ron ninyo din aron makakuha tang kopya ninyo. Sorry gid, ma'am. Apan maong wa ni marehistro ang inyong kasal. Kay kasado man di ay ni si Sir sa lain. Unsa kasado? Sa laing babae? Yes, ma'am. Ang mo appear nga record niya dire, dili imong pangan ang iyang asawa. Laing pangan sa babae, ma'am. Unsa?
di kong asawa ni Delphin. Pa, di ko ni kaya. Di ko ni kaya, pa. Grabe. Grabe, Delphin. Gibinlan ba ko yung drug hanggang may pang mga bata? Kung di pa yung kamatuoran nga nakapahugno na ako. Dili ko ni kaya. Husto na niya na, girlie. Dili ang imong paghilak ang makasulpad ining tanan. Basulo naman si Delphin, wa ka ni mahimo kay patay naman siya. Magunsa naman lang may inis akong mga anak. Magunsa naman lang may. Uyas kung pag-umangkon eh. Huwag hindi sila madaw-daw ikaw sa namatay lang amahante. Wag yun. Kaya di man day ako ang legal nga asawa ang Delphin. Paita. Huwag di kabilin si Kuya Delphin sa mga batas ha. Bisag savings lang ba? O bisag unsa na unta to ba? Kabilin nga masunod sa mga bata. Oh, mayo kinakiskot kang kabilin, Joy. Anong ret eh? May kihatag to sa Delphin ako nga luna. Yuta ba? O iyan ang gipabuhatan og deed of sale. Nga kunuhay, gipalit ko ang maong luna sa yuta. Oh, kung maulit eh. Imo na mong yuta. Grade 5 ko sa diyang namatay ang akong papa. Goal kay si mama kay gagmay palagi mi. Misamot ang kag-goal ni mama sa dihang iyang hibawan nga wala marehistro ang kasal nilang papa ug mama tungod kay may unang babae nga migawas nga may unang kipakaslan sa akong papa. Apan, nabuhian og dugo si mama sa dihang nahinumdum siya nga may yuta nga gihatag si papa kang mama. Gipabuhatan kini og deed of sale sa akong papa. Nga kunuhay, iyang gibaligya kang mama ang maong yuta. Ug unya, Oh, di pa gede ka di malas, Dirle. Kato di ay si Delphin sa buhi pa, nahibaw ng daan sa iyang sitwasyon. Mautingaling naniguro siya sa maong luna nga iyag yung mahatag nimo. Maulagi pa. Ang gimahayan ko lang yung Delphin, oh. Kaysa sa pila ka tuig na mong panag-ipon. Huwag siya gisulti na ako bahin ini. Nga ikaduha na lang di ko niyang asawa. Gusto na ni Ana. Kaya natong basulang patay na. Kay patay naman to. Di na to makabati pa nimo. Ang importante nga bisan di ay og mautoy ang gibuhat ni Delphin nimo, naghuna-huna pagid ito siya nimo. Pa. Nay, ang maya mong buhaton karon no, pangitaan ng deed of sale sa yuta nga imong giingon, nga gihatag ni Delphin nimo. Aron ato nang masusi kung asa mang yutaa. Aron mapahimusla na sa akong mga apo. Unsa man? Karon ka magsusi sa mga yuta te? Oh, Joy. Maong kuyog ko. Magmotoran ta dito. Sige te, may problema. Ano kining address nga itong ipakita te? Kung basis sa itong mga iputan ha, mauna kining luna ah. Nindot ang lugar. Ay, hinumdum na sa noon kong Delphin. Sandi yung ato si Kuya Delfino. Pan, naghuna pa siya nimo. Ibilang ka diya niya og yuta ang kabilin. Kamu tong dito og barangay, no? O nagsusi bahin na ninyo taa sa among mga apuhan? Ha? O sa yuta sa iyong mga apuhan? Pag umangkon kong tuyo, Delphin, apo ko sa tag-iyaan ninyo taa. Ug nagpakisayod man kuno mo bahin sa yuta sa among pamilya. Base sa deed of sale nga akong gikoptan, miss, ako na ning napalit yuta, May mga papel kong gigunitan, iisip ka matuoran. Ma'am, tibuok pa ang tituloan ninyo taa sa akong apuhan. Wa pa kini mabahin-bahin. Kung ang bahin man nga luna ni Tiyo Delphin ang imong buot ipasabot, ang iyang asawa ug mga anak ang moangkon ini. Dili pa kini niya mabaligya diha nimo, kay ang mother title ani taa nakapangan pa man sa among apuhan. Ug wa pa mabalhin sa pangan ni Tiyo Delphin ang iyang bahin. Oh, yun na kinsa man di ay ka, ma'am. Igunsa man kang Tiyo Delphin. Ma, si
Sige lang gyapon ka kunahuna ni Papa. Naglibog na kog mag-unsa tanak. Kay nganom di ay. Unsa man din hitabo sa inyong lakaw ni Tio Joy ma? Sander paminaw. Ingon ni ini ang mga nahitabo. Ingon ni adto ang sugilo ni mama nako bahin sa among kahimtang sa kinabuhi sa among amahan. Nagpakasal sila, nangataw mi sa akong igsuon, nga daghan di kay gitago si Papa kang mama. Ang makalibog kay nahibaw-an namo ning tanan nga patay na si Papa. Dili na siya kahatag og husay namo nining tanan. Ang ako mga pangutana mao kini mong sunod. Unang pangutana, kasal ang akong mama ug papa. Apan nahibaw-an na lang ni mama pagkamatay ni Papa nga una di kining naminyo sa laing babae. Mao ba kini hinungdan nga wa marehistro ang ilang kasal? Kaduhang pangutana, mayuta nga kabilin si Papa sa iyang mga ginikanan. Gipabuhatan kini niya og deed of sale nga kunuhay gipalit ni mama. Apan among nahibaw-an nga wa pa din ni mabuak sa mother title ini. Wa ba'y bili o piki ba ang maong deed of sale? Ikatulo pangutana, may unang pamilya ang akong papa ug may mga anak sab siya sa una niyang asawa. Ang unang pamilya ba ni Papa ang makaangkon ining yutaa bisan may gikuptan pang deed of sale si mama? Ikaupat og katapusan, pwede ba nga mabalhin na sa pangan sa akong mama kining yutaa base sa deed of sale nga iyang gikuptan? Mga pila masab ka ang gasto kun amo ning lihokon? May daganan pa kami nini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Zander. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami lang gyud gihapon ha ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medikal, legal, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsay mga naugtas na ilang mga kapikas din ha. Of course, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Mahimo sad inyong ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw? Kumusta man ang atuang mga avid fans and avid listeners, ang mga padayon nga nagsunod, nagsubaybay sa atuang programa? Sa tanan nga way sipya at way paltos nga maminaw, matag adlaw Lunes hangtod Sabado. Shout out, greetings and hello kaninyong tanan. Summer na, perti nagyong inita, no? Init kaayo, singot na gyud kaayo tas nga tanan, pero ang importante no nga muinom and mag-hydrate lang gyud kaayo ta perme. Dili pa ni ang peak sa ato ang summer, pero nagsugod na gyud nato ka feel ang init no, naa na gyud musaka na gyud ang ato ang heat index. Og speaking of saka, mga sukintig paminaw, nagkasaka naman sad balik oy ang ato ang mga cases sa COVID. Kumusta man ang mga kasos COVID ninyo din hang dapita? Kung asa man ron mo naminaw. Kay diri sa syudad sa Sugbo, no, high and low ang ato ang mga kaso, pero magpasalamat lang gud mi sa ato ang mga leaders, ang ato ang mga mayors, ato ang pinalanggang governor nga si Governor Gwendolyn Garcia, no, sa ilahang padayon nga pag-atiman sa ato ang mga Subuanon, ang ato ang medical health workers, ang ato ang frontliners. Mabuhi mo o mapasalamaton kaayo mi nga padayon mo sa pagdasig o pagtabang labi na sa mga nasakit, and manghinaot mi nga kay naa namang gyud bakuna no, nya nabakunahan naman mo, at least no, to some extent ma-protected na gyud mo aning gitawag na COVID-19. Kita, kay ako, abogado man, dili pa man gyud taon ta priority as of now, because ang ato ang manggong nasabtan no nga ang ato ang priority sa government, kung wa ko nasayop no, is of course ang ato ang medical health workers, ang ato ang
frontliners. Kay sila man ang ato ang first line of defense against COVID-19. Kung di sila ang unang bakunahan, sila may unang muatubang sa mga nasakit. O sila'y unang masakit pagyod o mga matay aning sakita kinsa may muatiman nato. So sila gyud mo'y unahon. No? And mapasalamaton ta nga daghan na gyud diri sa tibuok nasod nato, ubay-ubay na gyud kay maugig goal nato sa mga pagbakuna, res bakuna sa ato ang DOH. O ang sunod nilang plano is ang mga vulnerable, meaning ang mga kisa maning mga vulnerable, ang mga katiguangan, mga senior citizen, katong mga naanay daay mga sakit, kay kani sila mauni dali kaayo mataptan katong mga naay comorbidities, mauni dali matakdan og mataptan aning COVID-19. So I think sila pud ang sunod nga priority. Daghan kaayo nato pagyod ang wala pa kaayo na edukar kabahin sa bakuna, and I hope ako ang partner, I think si Dr. Obra na bakunahan na ni, no? Either AstraZeneca or sa Sinovac. Unya daghan gyud kaayo og benefits kung mabakunahan na gyud unta ta. Ayaw mo og kahadlok, musalig ta sa siyensya, no? Nga mo ni makatabang nga mabalik ta sa normal. Kay ang kaning bakuna di man gyud mo ingon nga 100% dili na gyud ta mataptan aning COVID. Di pud ni mag-ingon nga kung mabakunahan na ta, di na ta mag face mask. Kay wa pa man gyud wa pa man gyud mawa ning maong sakita. Pero ang sure ani gyud nga benefit is di ta magrabihan kung simbako pananglitan gyud nga masakit manggani tag COVID. Dako na kaayo nagtabang. Plus, dili na pud ta makatakod pud sa uban, no? Or kung makatakod manggani, at least dili lagi kaayo gyud grabe. So, ayaw mo kahadlok, musalig ta. Kung ato ang mga doktor nagpabakuna na manggani, then there is also no reason. Ato ang presidente, ato ang mga opisyalis, mabakunahan pud ni sila. Kay para mabalik na sa normal gamay, no? Dili na kayo ta mahadlok kaayo, makagawas na ta, pero malimitado ba nga, mag-social distancing gihapon, mag-mask gihapon, pero at least dili na kayo ta grabe nga mahadlok ani. Kuhon basin makalarga na ta, di ba? Makakita katong mga pamilya natong nasgawas, makauli na diri, di ba? Letter sender karong adlaw taga Cagayan de Oro City og gipadani niya sa kiniya nga akong suliran official writers page. Ato siyang tawgon nga sa pangalan nga si Sander. Of course, ang ubang mga suwat pwede ninyo mada sa email nga suliran_612@yahoo.com or pwede niyo ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Bata pa man ni si Sander pero nisuwat ni siya kabahin sa iyahang mama. Bata pa ni manghod pa mga niya iyahang manghod pa na ko iyang mama, 39 years old iyang mama. Ako kay di lang kumusulti. Okay. Duha sila kabuok man nag-igsuon. Siya 17, iyahang manghod si Ayan 10. Namatay ang iyahang mama katong pag grade 5 pa niya. Pero nahibaw-an sa iyahang mama nga wa marehistro ang ilahang kasal. Kay kasal man ang iyahang papa sa permirong asawa. Adunay kabilin ang iyahang papa nga yuta. Apan, gihimuan kini niya deed of sale nga gipalit ni sa iyahang mama ngadto niya. Unya, nasilinay ni claim anang maong yuta nga miingon nga apo sila sa mother title, tag-iya sa mother title sa yuta. Wa pa kini mabahin sa pangalan sa iyahang papa ug nabaligya kunuhay niya ngadto sa iyahang mama. So, una niyang pangutana, kasal ang iyahang mamagpapa apan nahibaw-an na lang niya pagkamatay sa iyahang papa nga minyo di ay sa laing babae, no? Ang iyahang papa na ay prior marriage. Mao ba kini ang hinungdan nga wa marehistro ang ilahang kasal? Yes, kay di gyud pwede makasal. Kay kung makasal ka, di ba kung kaslon ang usa ka tawo sa mga naminyo nga naminaw karon unsa may usa sa mga requirements,
Di ba kanang dokumento gikan sa PSA nga gitawag og Sinomar, Certificate of No Marriage, mao man na ang inyuhang gikinahanglan nga kuhaon gikan sa inyuhang records sa kanang NSO or sa PSA, kay kausara man gud ta pwede maminyo unless mabiyudo ta kay namatay na ato ang kapikas or na anal ta, then daha pwede ka maminyo og balik. Pero kung naay existing marriage, then dili gyud pwede makasal. So di gyud to pwede marehistro. Kay kinyo tong giparehistro na samot makihaan og bigami. Ikaduhang pangutana, may yuta nga kabilin si Papa sa iyang mga ginikanan. Gipabuhatan kini og deed of sale nga kunuhay gipalit ni Mama. Apan among nahibaw-an nga wala pa day ni mabuak sa mother title. Wala ba'y bili o peke ba ang maong deed of sale? Dili ko makaingon nga piki because that is the only way nga mapunta sa imuhang mama ang maong yuta kay di man siya iridero. Kay wa man sila na rehistro sa ilahang kasal. So dili siya wife, and there is that danger nga ang katong legal wife mao'y manunod. So the fact nga gibaligya and granting lang kay wa man jud ko nakakita sa dokumento, kay wa man gipadalag apil, no, wa man naka-attach, wa man napicturan, no, para matan-aw ta to nako. Basta sakto ang deed of sale ug notaryado ang deed of sale, valid gyud to. Ang importante lang nga nabayran pud nato ang capital gains tax, ang buhis, kay para mabalhin na ang katong bahin sa imuhang papa nga gibaligya ngadto sa imuhang mama. Ikatulong pangutana, may unang pamilya ang akong papa ug may mga anak sad siya sa unang asawa. Ang unang pamilya ba ni papa ang makaangkon sa yuta bisan may gikuptan pang deed of sale si mama? Okay. The fact nga during the lifetime sa imuhang papa, siya mo'y tag-iya anang gipanunod niya nga yuta. Ikaw, imuhang mama, and maski patong asawa niya ug mga anak no nila sa sulod sa kaminyoon, wa pagyud mo'y katungod sa yuta nga gipanag-iya sa imuhang papa nga iyang gipanunod sa iyahang katiguangan, no? Siya'y tag-iya ana. So samtang buhi pa siya, way labot ang uban, mga anak, asawa, wala, way labot. And isip tag-iya, siya'y pwede makabuot ug unsay gusto niyang buhaton anang maong yuta. I-donate ba na niya, paabangan ba na niya, iya ba nang iprinda, or iya ba nang ibaligya sa lain. In his case, ang iyang gibuhat, sa buhi pa siya, ni-decide siya nga iyang ibaligya sa imuhang mama. And like I said, kung sakto lang ang deed of absolute sale sunder nga dokumento, notaryado, no, ang katong maong dokumento, valid gyud to ang pagbaligya sa imong papa ngadto sa imong mama. Ikaupat ug katapusang pangutana, pwede ba nga mabalhin sa pangalan sa ako ang mama kining yuta base sa deed of sale nga iyahang gikuptan, pila sad ang magasto kung amo ning lihokon and may dag-anan pa ba kahami? Like I said, kung sakto ang dokumento nga gipirmahan sa imuhang papa, valid ang deed of sale, therefore pwede nimong maparehistro or mapa-annotate sa mother title nga ang bahin sa imuhang papa na baligya na niya katong buhi pa siya ngadto sa imuhang mama. Unsaon pagpabalhin? Una, mubayad tag buhis, mubayad tag capital gains tax ngadto sa BIR. Pagkahumagbayad ang BIR, muhatag nag-certificate authorizing registration ug kanang dokumentuha ato ng dalhon ngadto sa munisipyo or sa City Hall diin nakabutang address sa yuta kung asa nabutang nahimutang ang yuta. Mubayad tag transfer tax ug maisyuhan tas munisipyo or sa City Hall og tax clearance. Unya kanang tax clearance ug katong sa BIR dalho na ninyo sa Register of Deeds aron kung di man gani pa mabalhin, at least ma-annotated na og mabalhin og ganap nagyong tag-iya ang imong mama anang maong yuta. Ang ako alang tungod wa sad ko kasuhito kung unsa nakadugaya sukad namatay ang inyuhang papa Sander, so posible nga atong panahon nga gibaligya to ug sa time nga mobayad tagbuhis base na amoy bayran nga penalty comprising of interest og
penalty og interest, no? Sa capital gains tax. But at least makibaw lang yun mo nga ma-compute nimo para makibaw mo pila po inyong bayranan para mabalhin sa inyo ang yuta. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.